Bebe, sa di pa itong palasyo bago sa inyong mga pangutana, ato sang isat out ni si Christian Lapay. Ang balikon, sat out diha kay Christian Lapay. Karon atong basahon yung pangutana ni Lia Sim. Sat out diha kay Lia Sim. Atong basahon ni isang pangutana, be. Jawa agud ni Musoy, tagdapod ko. Naabay isda nga ang mata naa sa ikog. Shout out ko dire sa Agusan del Sur. Uy, sa tanan nga mga taga Agusan del Sur diha nga naglantaw po sa tuang mga pasiaw. Shout out sa inyong tanan diha. Soy, kining kabahin ani imong pangutana ba nga naabay isda nga ang mata naa sa ikog. Kulirado na, soy. Imo ni siyang makita nga isda matagtaob panahon sa hunas. Unja, mas maklaro nimo ni siya, soy, kung kanang imuhang mata mubalhin pod sa imuhang ikog. 나달라 너무 졸라 기지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만나